Importante kang skincare sa kuha. So sugod sa pagsulod nako niini nga kuan nga situation sa naabot sa immune management, siya nagtudlo sa mo kung paano gamiton ang skincare para unsaon paggamit, kung epektibo ba ni maayo siya sa imong kinabuhi para molami ka maayo. O kana lang. Ginapaniguro nako nga fresh gyapon kayo ang akong nawong sa pinaagi sa paggamit sa skincare kay sa matag adlaw nga among ga-perform kada adlaw, so kailangan namo nga fresh permente ang among nawong para makita sa mga tao nga lamion gihapon o wala sila maingon sa mga dili maayo. Pinakadako na ko nga lesson sa skincare sugod sa pagsulod na ko sa pag-vlog. Ang skincare is mo na gid nga akong ginagamit sugod sa pag-abot. So ang skincare ay nakapabag ko sa akong kinabuhi, bisag asa ta maabot di sa kalibutan, ginaayhag ko na mo tanan nga magamit mo og skincare tungod kay epektibo kayo ug makapanindot gid sa atong mga nawong. Ang akong maingon sa kadaghan sa skincare karon diri sa Pilipinas nga ginagamit sa mga tao, yung Glow Babe akong napili nga ginagamit. Tungod kay mo ko na ang nakapahami sa akong nawong, nakapabag-o sa akong image sa kinabuhi og nakapalami kaayo sa akong pananaw sa mga tao sa kuha. Ang akong ma-recommend sa akong amiga, samot nagkanang hilig kay siya magligo og dagat, kailangan ako siya nga i-endorse nako sa iya nga ang iyang gamiton is sunscreen nga You Glow Babe tungod kay epektibo kaayo kung imo ni imong gamiton. Once again, I am Elias GTV, no. Ginakahag ko kamong tanan, mga followers ako diha tanan nga magamit na og You Glow Babe nga product tungod kay mo kini makapahami sa atong nawong, makapalami sa tanan ug dili na ka maulo bisag asa ka moadto mo ni atong gamiton You Glow Babe nga product skincare. Hahay.